Nasaan na ba ako? Kaninong kamato? Ilang ulit na bang nagigising sa ibang kwarto? How? Sana po rin naabot pabul-wabul na po Oh, daw. hayo gozaimasu. Paos nga kabuntagon, mga kawabol. Hahay, yupak ba? Ano mong muta daan dagkuan ra ba na? Ahay, aw grahi tagbalik. Uy, murag kapoy pamandok ka pa man. Hidayda sa ta diri. Sa tagbalay, pasaylo o ka. Ambot og nganong naabot man ko diri oy nga. Naaram ta ko suok. Ay sis, naglikay kasugo. Pinaslom mo pa oh. Asa ko nung naong be, kanang wala pay lamog be. Hala oy ka heart og ilong oh. Ambot oy nganong kapoy man pud ni atong lawas bisag wala tay gitrabaho oy. Murag nabaghuan na pita, balami kay ligid-ligid na lang ba. Ber, ato ko ning tan-awo ning kwartuha kung si kinsa mangitag-iya ning kwarto. Murag bag-usa kong pananaw ning kwartuha ba. Dili man ni ani ang kwarto swabol oy, diretso naman to. Murag hilap ng tiyanda atong bangunan biya. Magkuri-kuri ta diri kung kinsay tag-iya ning kwartuha ni. Si pangilabot dira do. Guy nataga ako mga sensiyo da. Daog mayon ako samit-samit ganiha. Mayuham nagpalamulamo. Muragwa ba? Tanatan-aw skilid. Kang kinsa man ning uniform ay dili man ni ako pang babae man ning uniform. Atong tan-awon kung unsay mga ganap diri Hindi na dapita. portahan dira, tanawa tong luyo dito. Basig na ay mga kaayuhan nga mo makita dira. Ala, uy, dili man gini amo ang balay. Uy, nganong naabot man ko diri, walay sofa sa mo, walay lingkuranan, wala tanan, ay mga larawan diraw kinsa man ni mga bayhana. Yo mo ko kaila ani ka mga gwapa ba ni, eh? But before anything else, mag mirror selfie sa ta kay tan-awon tong dagway nga paos kay ba. Pisay yo. Gawas tabi, gawas tas lungga be. Tan-awon tani kung unsay ganap diri sa gawas ngano naabot ta diri kalit. Stretch gamay. Gamay lang ang stretch. Pasayo nga kabuntagon, mao ni ang nibungad na to. So pasabot ani dili de tawabol ni kay grabe kay mga putahi ras lamisa. Oh. Agoy kadako bang tarpulin nga gibitay ani unsam ni mulang sad ning kapitan Meras Siwila. Hello. Yawa ganing wabol. Basta na ay litso na ganing mga wabol diyan anang lingkod nagpahipiras daplin. Be ato ni saytag balik be kay murag hilab-hilab ng tiyanda nya murag daw idugay pa siguro maluto ni kanis siya oh. Dali ra na lutoon oy pira pag sugnod baga ana Aw sa kana aktuha dira palalay tag linggo-linggo dira kay basig matagaan tagtagak ani di ay murag gutom-gutom na gamay hilab-hilab ng tiyan gamay palalay ragot para makaransak na po ning wabol ba. Sa naman taong ka sige tawag pangi boy bad breath ra ba kay ka? Abi na kog mauni ang gituho ganiha dili am dinhi maoy si Dogi am dinhi pero ari ta diri mag-focus ta diri sis dili siguro ni mahurot og ransak swabol marag ubay-ubay pag wabol pila ra kinaon swabol kan na ara kape rag budbud ara ngayon nga spato lingkod as lingkurana nya higop-higop aning kape kaon aning budbud mura ra purog tagbalay way makabuot na to diha. Uha, itagamtam sa nato ang kainit sa kape ug ang katami sa kape diya. Murag lami king gabuntagon ba kung ingana ba. Anang aktuha, birahan taning budbod diri, sugo na punig bitbox, hilak-hilak na pod basta wabol. Mura ra guwao pero wabol gyapon na. Uy, awa ning wabol lagi kunis-kunis ka ng budbud ug ang kape. Uy, ay namin nambit pa murag dat. Samtang naginambit ta diha, istorya po ta ginagmay na aning bataan ning murag duol kay sang dughan ning bataan ning murag da ay familiar ning bataan. Anak mo siguro ning wabol nga ska. Mainit irag-irag ta diri simho tag presko nga hangin. Ari ta diri ay murag nindot ang spot ito dapita ay asa ka ni dapita nato sa ni robing ginagmay be. Palalay na po grabing robing bisag mamuso marama gining wabol. Di ara okay kayong spot diha makita dira ang katalan-awon ba. Aw kanang spot bang makaingon ka click skip to the good part. Tinuod oy nagirag-irag ra kana dira oy nagpaminaw ras mga kanasa ba presko kay hangin okay kay layo kay mga toxic nga mga tao ug sa Mga polusyon bang natabod to syudad ba diri balik na ta manatag simot og hangin ato tong tanawon dito ang katong litson dito kung naluto na ba to. wa pa maluto oy ari sa kwarto oy samtang magpaabot nga maluto to diri sa kwarto ari ta diri mao na to ngay nga spot diri magdahigda ra ta diri paabot nga maluto ba oy nang lisbo na ang baho later na siguro ko maligo unsa pa man di ay inig ang litson adto na maluto sama sa naandan wabo lagi pero bunakid batang taga bukid. Click skip to the good part. Shout out diara mga sinaligan ba ni comment dira ba sibli ninyo do